Napoy Christian na kabalo sila sa kabubuton sa Ginoo, then they commit to go to church. Naay Christian na naa sa church. Napoy Christian na nagbasa sa Bible. Napoy Christian na, you know, naminaw sa preaching. But many times mo complain, then mahadlokon, and then mabalak kanang worry ba, and then magdoubt, and then dili lang kana mo nai idleness, and then nai pride, and then nai coldness. Kwa ka, you get me? Nai mga Kristohano na naas kalibutan, suwas las kabubuton sa Ginoo. Pero napoy Kristohano na makita nimo na you say kanang nagbasa sa las Bible, pero ang kabubuton sa Ginoo wala gyud na perfect sa kinabuhi. So ang pangutan namin son, asa tani? Naba tani mison? Naba pa tani? O di ba nindot gud biso na none of the above? Naningon sa Ephesians 5:17, I'm not sure if nabasa na to. Ephesians 5:17, wala basa no? Ephesians 5:17, redeeming, wherefore be not unwise, but understanding what the will of the Lord is. No? So dili taingon ba na wa takabalo ba kay itagaan mata na pwede takabalo sa kabubuton sa Ginoo, and then dili lang takabalo maison nagfollow kita. Di ba? Nagfollow kita. Ingon ang Ephesians 5:15, ingon ang Ephesians 5:15. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. Di ba? Walk there. Yung sa may pasabot giraning walk. Namuna itong mensahe karon, walk like a Christian. Walk like a believer. Yung sa may pasabot aning walk dari. Walk there is our manner of life. Walk there is our talking. Walk there is our speaking. Walk there is our thinking. Walk there is our goals, atong motibo. And then, mixon, it becomes a manner of life. Namuna, inani kita ba? Diba? Inanagit ka. Sa verse 16, yung muntan naon diya, verse 16. See, redeeming the time because the days are evil. You know, ang days inani, and then atong ipahimong good ba? Iyon diya, we do not have all the time. Don't say, mga ikson, don't say sa imong mind, sa imong heart na mayingon ta ba? Say, mayingon ta na naara ng simbahan diya. Si Pastor Jimbo, naara na diya. Diba? Naara na dihang pulpit, ang Bible, naara na diha, pastor is always there, or maybe inga, napay next year. But yun ang Bible, minsan klaro kayo, the days are evil. The days are evil. Na yung mga, kanang, sala, mga ison sa una, nakaroon, dili na sala. Na okay na. Na yung mga lifestyle sa una, mga ison, na dili gidawaton, pero karon mga ison, dawat na. Na if ikaw, dili ka mo dawat, ikaw na yung makasasala. The sins that are committed these days, pasabot yung mison, days are evil. Ang mga sala na gipang commit karon are so evil. There are actions, mga ikson, there are actions na, sabi ba, watakabantay, action na to ba, action na to ha, kita, na watakabantay na sala na. And then it needs rebuke, ni kinahanglan tag-rebuke. Muna, mison, ang purpose of preaching, mison, ingon yun, si Apostle Paul ni Timothy, si Suti ni Apostle Paul ni Timothy, preach the word. Be instant in season, out of season. Reprove. Unsa supay? Rebuke. Exhort with all long suffering. Appeal gyud ang rebuke, mayson, and kanang encouragement. Di ba? Kanang if yari ta sa church, mayson, I hope na ready ta ba? Ready ta na mo accept, ready ta maminaw. Di ba? Eh, tinud-anay lang yung mga igsoon kay daghan pagyud sa tuaw angay usbon. And that is very true, mga igsoon. Even sa nagbarug diri mga igsoon, and kanang I can say may iso na ingon si Dr. Rizalba na malipay ka ba kay muingon siya na kay encouragement na dili muingon siya na naluya ko dili na encouragement iba pero ingon siya may iso na until now naglearn ko and gi-allow na ko ang Ginoo na mo change na ko wow ni duta diba kay usay magting ta ba na okay na ta diba no so ni dut kay na may iso na moari ta diri mga iso and then mubasa ka sa Bible dili lang mo simba mubasa ka sa Bible and then mo attend kag mga preaching, maminaw ka na magting ka ba, na i-purpose mo si mong heart ba, unsa ka ang mensahe karon para sa kuwa. Diba? Unsa ka, dili kay, diba, na magting ta na, kabalo na ko sa kabubuton sa Ginoo, or yet, kabalo ko sa kabubuton sa Ginoo, pero wa ni mo gi-follow. Murag, pariho ra ba?
pareho ra. So walk like a Christian. Diba? Walk like a Christian. I very simple kanang message bang iso na pangutan na nganong maglakaw man ta na magsunod ni Kristo. Kanong dili man pare dapat kalibutan natong gisunod. Kanong dili man dapat na kanang imong sundo ng imong kagalingon. Kanong si Kristo man unya nganong magwalk mangita niya. Kanong dili man ta pareha ng John 6:66 na walk no more with him. Na there was a time sa ilang life na nagsunod-sunod sila. There was a time sa ilang life mangison na si Jesus niadto sa bukid, niadto sa dagat, nagsunod gyud sila. And then niabot ang time na because ang ilang motibo lahi man, di ba? And then nasultian sila sa tinuod, truth was la kadawat. And then they walked no more with him. Di ba? They walked no more with him. Ngano man musunod tas Ginoo? Ngano man maglakaw ta? Di ba? Ngano man? Ngano man nakanay na yung mga butang sa atong kinabuhi na dili na to i-follow, na anong na, dili man, na anong, na yung mga invitation na mo say no ta. Ngano na may mga paghagad na mo say no ta. Di ba, ngano na may mga, abinin mo mga gipanghatag na, dili ka, dili, no, dili ko anak. Di ba, dili ta ng invitation para sa ato ah. No, naidagan invitation, may son, tinunan, dagan kay invitation, pero dili man para sa simba. Invitation kay naay disco, di ba? Invitation kay naay inom, invitation na unsa pa na diha? Naay reunion pero gitaiming Domingo, di ba no? Pero mayson ba kani? Simple walk sa atong paglakaw. This is not a literal walk, baldo ma-apply pod, pwede pod, kay lisod bang kayo na ikag naglakaw kung Kristohanon, pero ang imong appearance, dili mao. Diba? So walk, unsa man giring walk, bang Ikson, unsa man ring walk, yung ano, mu-walk, bang kita. Ano man? So let me give you some points, karamison, number one, mulakaw ta, mu-walk ta si Kristo, kaya naman, number one, the calling. Unsa man ring calling? Dili lang ni the calling, but dili ni mao ang meaning sa calling, ha? Pronouncing the calling. Serve faithfully where God has called you to be. Serve faithfully where God has called you. Gitawag ka, diha. Gitawag ka, diha. Tarawa, ito nang nabasa. Ephesians 4, verse 1. Ephesians 4, verse 1. I, Apostle Paul, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the unsa vocation wherewith ye are unsa called. The word vocation there means calling. Gitawag ka, and yet kaya ayaw kalibog ka niya. Kaling ang nagsuwatan ni si Apostle Paul, and then ang iyang gisuwatan dili usa ka tawo. Okay, dili usa ka tawo ang iyang gisuwatan ni the church sa Ephesus. Ang kaning calling diri mismo, dili ni siya calling na pagkapastor, dili. Dili ni siya calling. Kaning vocation diri mismo, dili ta mayuna ni na si Pastor Jimbo lang ang naay calling. Or Apostle Paul lang ang naay. No, ingon diri mismo, no? You walk worthy of the vocation wherewith you are called. Gitawag ka. Diba? The vocation mismo na gitawag ko ta. Gitawag ta kabaw mo mismo kaning verse 1 Ephesians 4 verse 1. Kita ni, gitawag ta tanan, kana if luwas ka, no? Kana if luwas ka, kana if part yud ka sa Mabolo Bible Baptist Church, di ba? Part ka ni na body, gitawag ta, vocation, di ba? That is why mayson ay tay kanta ba, there's a call comes ringing or the restless wave, send the light, di ba? Gitawag ta dili ayaw ingon mayson na. Pastor Jimbo may gitawag. Diba? So, siya resolving diya. Siya magtarong. Ang di siya magtarong, pastor man siya. Ako, di mo ko pastor. Di lang ko magtarong. Dili na inana ang mga isanoy. Kay, natay vocation, natay calling. Diba? Natay calling. Philippians 1:27, ingon ang Bible diya, only let your conversation be as it becometh the gospel. Kanang word conversation, morasan na siya sa word na walk. Unsa man na siya? Walk, manner of lives, motives, purpose, or goal. No ba? Goal. Ang imong manner of life, ang imong paglakaw, kay becometh the gospel.
ang imong gibuhat mao ni tungod kay sa gospel. Di kay pangutan noon ka ba noon na, nganong na ka diya? Di ba? Nganong na ka diya? Aw, kuan, para musikat. Di ba? Nganong na ang gibutang ka diya? Aw, para mangwarta. Pero dili, mga isun, dili man na mo reason sa gospel. The gospel, misun, the gospel. Nganong gospel man? Sabutan ako sa limong sumpay sa Philippians 1:27. With one mind, ingon diha, striving together for the, unsa, faith of the gospel. No? Ang kita na church, misun, the body. Ang atong head, si Christ, kita ang body. Ang body mo follow sa head. Di ba? If ang body na wala nag-follow sa head, kuyaw na. Di ba? And then, ang head, mga isun, ay mind. Yang ingon ng Bible na, we have the mind of Christ. So, if lahi imong mind, mga isun, kuyaw. Di ba? And tarawa, mga isun, unsa maning gospel. Unsa maning gospel. Ingon ang Romans chapter 1, verse 16. I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. Di ba? The power there, mga isun, kanang power na yun ay duha ka, meaning, naka basa ko gamay about sa power tawad power kay nai power na pasabot kay authority but nai power may soul ang meaning sa power kay enableness kanang word na power na sa Greek word ya yang gikan na kay sa word na dimutuo mo sa di the word is dynamite na close to dynamite na warag para na to dynamite butod para dili kanang power kay itagaan ka katungod, pero dili ikaw ha, ang gospel mo ison, mo'y muusab sa tao. Ang gospel mo'y hope sa tao. Ang gospel mo ison, mo'y kanang the reason why na makonektas Ginoo. Diba? Ang gospel mo ison, mo'y mo-change sa tao. Ang power sa Ginoo mo ison, naa sa gospel. O diba? So mo ison, ang atong way of life, ang atong kanang walk, ang atong paglakaw, it should be because of the gospel. If diba, if gibutang kas Ginoo diha mayson, if dili tungod sa gospel para sa limong kaugalingon, wala gyud. Wala gyud mo tiguang na lang ka, wala gyud. Diba? And kapoy-kapoy kag sorry, diba? Kung gibutang kas Ginoo diri mayson and not because of the gospel, uy. 20 ka tuig minalihay, 30 ka tuig minalihay, wa gyapon mahitabo. Kuha mo? Kay dili man if dili tungod sa gospel. The gospel nay gi-share nako sa some parents, person, ay gina ako na, nay, tulok ka institution that God established in the earth. Kabaw, taning uban. Tulok ka institution na gibutang sa Ginoo sa kalibutan. And for me, dili lang ganyan yung tani tulo. Diba? Dili lang tani tulo kay daghan mag-establish ang Ginoo diri. Diba? Walay apila ng fraternity, mga isun. Dili na, wag yung nag-honors Ginoo. I believe ka ng fraternity. Mag-establish. No. Tulok ka institution, mga isun. Unsa man? Number one is family. Diba? Meaning, kaling gi-establish, you know, meaning, iyan ang gi-allow ba? Siya may nagtukod, ani? Siya may nagbuhat, ani? Family. Diba? Iyon ang Ephesians 6, verse 1, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Sa verse 2, iyon dihan na, honor thy father and mother, which is the first commandment with promise. O, diba? So, natay, ako, anak, na ay parent, na kay certain responsibility, gibutang kas Ginoo diha, kinay plano ang Ginoo. Sa family, mga ison, gi-instruction diha, usay, di, kalimutanim, maybe parent, basi ingon na, obey, pero basahas na ng next verse, ingon diha na, fathers, provoke not your children to wrath, to anger. Diba? So, naapoy responsibility, no? Ang children, mo obey. Ang children, mo honor. Kanang honor, may son, wagi apil ang libak, kanang libak ko na mo yung parents, diligoy na honor yun. Di ba? Maski pag unsa na yung parents, di ba, mingon ka na, kana, pa, ikaw pa, wagi kay ayo pa. Ma, ikaw ma, wagi ma. Pero dili, ang instruction, may son, honor. Saan mo rin mo pag-honor, may son? You give them credit. Salamat kay na ako'y mama. Salamat kay na ako'y papa. Di ba? Although, waka tagayo sa imong gi-desire, dili sa perfect sa imong wala amgid ka ng perfect may son na family. Say ba yung kabag, TV raman makitaan? You know, TV raman, sa TV i-appear may son, bakak man na, kanang happy-happy, kunuhay sila.
Diba? Nag-inom sila, family, happy kay sila. Bakak na eh. Diba? Sa family, minsan nagi problem. Nagi problem. Maski asa, family. Family ni Samuel. Niliko yung anak. Family ni David, samut. Diba? Family ni Eli, di luwas yung anak. But I'm not saying, minsan na, nawakay hope na problem. No way, magbuna mo, paduultas Ginoo. Ba, mag-humble ta, kay ginuuram ginitanan, minsan ginuuram mo touch sa heart. But natay certain responsibility ba? Ang husband, o sa may trabaho sa husband, sa family, i-love yung wife. No? I-love yung wife. I-love. Ang wife, unsa may sa this Bible, mo-submit. Mo-submit. You know what? Muna'y, kanang planos Ginoo, di ba? Muna'y, pag-establish Ginoo na, pagbuwas Ginoo niya, na siya'y gibutang na rank ba? Rank, order, na responsibility, command. And you know what, mga ison? Don't complain or murmur sa imong situation. Muna itong problem. Mo-complain ta, mo-murmur ta, batias akong papay, batias akong mamay, batian akong family, oy. Ganun, inani man akong balay, oy. Pero di limusan ba? Kalimot ka ba, ha? Kalimot ka. Gibutang ka diha, if Christian ka, ha? Wala ko nagwali sa kaning minsay, minsan, para ni sa luwas. If dili ka luwas, I don't think baka sabot gi kani, pero kani ha, if luwas ka, gibutang ka diha na family, so tiyan ka minsan, maski pag imong papa, pinakabati na papa, nagi per purpose ang ginunganong gibutang ka diha. Kaya ang vocation, gitawag ka na muwok worthy ka diha. Di ba no? Muwok worthy ka diha ka, gitawag ka sa Ginoo. Nindot kayo ng Christian family. But what if dili ka sa Christian family? Di ba? Pero may sadayo kalimot na na kay vocation. Asa na vocation? Calling. Na kay panawag gitawag kas Ginoo, gibutang ka diha na family, kay na siya purpose. Di ba dili kay ikaw pay Kristohanon, ikaw pay pabadlong diha. Ikaw pay galikramo. Ikaw pay unthankful unsa man pagkaluwas ani? Kakuha ka di ba? Ang Ginoo ga establish ana mayson, ang Ginoo gabutang ana. Kani mayson dili lang family. Di ba? Calling na to ha? Ayok kakuha mo calling. Gitawag ka. Gitawag ka, gibutang ka diha na family. Kani mga ison, government. Ingon ang Romans chapter 13. Romans chapter 13. Dili lang government, mga ison. Manaingon ko na dili lang ta three institution. Kanang work. Gibutang ka diha na trabaho. Di ba? No, gi-purpose ang Ginoo. Kaya again, dili man tanan pastor. Dili man tanan preacher. Dili man. Although, nindot giyon ta kayo, no? Kung kita tanan men, preacher, huwag yun ay problema. Di ba, no? Huwag yung problema. Dili yun ta na siya chaos. Dili na chaos, ay, na. Maglibog naman takin sa ipawalihon. Dili na inanamis doon kay ang pray ni Jesus Christ, i-pray na daghan tag laborers. Laborers na ipadalas Ginoo kay daghan kay harvest. Di ba, daghan kayo? Di ba, pero di pwede na duhay pastor. No, diha na ang diferensya. Nindot kay nang daghan mawali. Pastor Abante, mingisun, gipabarlo kagi ang mga preacher. Lapas 100. Nya, naabay chaos? Wala, uy. Kaya, usta lang may pastor. Di ba? May one pastor na, ikaw wali ka ron. Next, ikaw. O tayo sa, di na ka-preacher. Lingko na ka diha. Wala. Di ba? Kani mingisun, government. Ingon ang Romans 13. Let every soul, verse 1, be subject unto the high powers. For there is no power but of God. Meaning, kanang presidente diha, even atong barangay captain, na showbiz kayo, no? Sahay ba? Showbiz kayo? Sikat kay Facebook? Maski pag, ana siya diha, pero may son, ang gahataga nag-authority, Ginoo na gihapon. Di ba? No power but of God. The powers that be are ordained of God. Verse 2. Whosoever therefore resisteth the power, dili ko mutuon nimo. Barangay captain, senator, congressman, mayor, president, di ko nimo. Tarawa, ni-resist ka na, musaway ka na. Tarawa, resisteth di unsa man, ordinance of God. Imagine ka na. And they that resist shall receive to themselves damnation, kalaglagan. Grabe ha, no? Na, wala ni naghisgot og resist sa Ginoo, ha? Ni-resist ni, ang context ni, ni-resist ka sa gibutang sa Ginoo.
Di ba? Wa ka niristis sa Ginoo. Niristis ka sa gibutang sa Ginoo. Di ba? Niristis ka sa gibutang sa Ginoo. Pisun ko na, usa sa paraan ako pinakasalbahis na leader ka to si King Saul. Kung salbahis, good kayo, good. Suyaon. Kuha ka? Ingkag, wag ikalam ba? Di ba no? Wag ikalam. Ang iyang nag-play, nag-harp-harp si David, gibangkaw niya. Imagine ka na, ikaw kuno, no? Di ba? Iyan ang gigukod, iyang patyon. Di ba, kasabot, gina na siya David, King Saul, pwede na tati ka patyon, pero wala, and nag-grieve pa si David, kay gigisian niya ang cloak ni King Saul, nag-grieve si David. Yung si King Saul, David, ikaw, is it the voice of my son David? Pinigun pa siya na. And yet, iyan na siya gigukod. O, di ba no? Buang-buang, good ba? Di ba no? Tinood na, buang-buang to King Saul. Kina may evil spirit ni abot niya. Di ba? Kwanto siya, mura, dilira to siya ka ng, sana, tawag ka ng, bipolar. Dilira siya bipolar. Simang gito King Saul. And yet, bangay soon, si King David, never siya, wagin siya, wag siya ni curse sa yung king. Kwa mo? Kigibutang mas Ginoo diya. Di ba? Usay may gusto ba na, di naman ni kabubuton sa Ginoo among king. Uy, dili, ikaw may was kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo, unsa man, i-pray ni mo, musubmit ka, kaya kung sayup na siya, ang Ginoo mo mudil niya. Di ba? Dili, ikaw may mudil niya. Same thing diri mga Ikson. Same thing diri, di ba? Dili, kabubuton sa Ginoo ni mo na, mukurek ka sa gisulti diri. Wala, git kay, dili na imuha. Dili na imuha. Ang imuha, mga Ikson, kaya mo pray ka, kaya nga naman, mga Ikson, kung na may panagsipyat o binuang diri, di ba? Ang naadri may bunalan sa Ginoo. Di ba no? Ang naadri, tinood na. Si Eli, ningo si Eli na, mga anak, ang mga tao magbinuang, naata. Pero kung kita mo'y magbinuang, saan man na nato? O di ba? Pero may son, kung musalig lagas Ginoo, di ba? Diba, si David, nihuwat siya siyang time. Ang Ginoo ni Dili King Saul. Kaya nga naman, nabi ang Ginoo, may suwabi ang Ginoo, nagabinuang di, ang Ginoo nagpiyong. Kita ng Ginoo na, oy. Pero kita ng Ginoo na. Pero kanina may son ba? Kanina itong government, even ang imong boss, mga son, maski pa nag-unsa na sila ka-unruly. Maski pa mga son, kanina imong boss niya, may son, unfair kayo na. Maski pag imong boss, may son, wala nila nakita imong effort. Wala nila nakita imong worth. Maski pag inana, mga son, still, ato sila kung saman, magpailaw ta nila. Diba? Kaya nga naman, muna ikabubuton sa Ginoo. Diba? If gisaway ka sa imong above ni mo, then dili tinuod. Tindot kayo, mamalipay ka. Eh, sarad, di tinuod. Pero gisaway ka, itapunlan ka. Uy, dili na mo ipag-walk. Worthy din na mo. Diba? Nga sa 1 Peter. Diba? Let a man and he suffer siya as a Christian. Diba? Ma-shame na siya if tinuod. And dili lang mo na kanya, family, government, giordain as Ginoo. Giordain na, wala tayo right na complain ta, inana. Diba? My father-in-law, grabe siya pagka-complain na ni Ingos Duterte na, your God is stupid. Ah, gupot gid kayo ang heart, yun. Gupot gid kayo. And then, gingnan siya sa iyong family na, i-pray lang na itong presidente. Ang father-in-law, grabe na siya ka-influential sa una. President pa si Marcos, gihandpick din na siya Marcos. Gipilig na siya Marcos. And in fact, kapila na siya kaso dito sa kwarto ni Imelda. Kita na siya unsa ka bunga si Imelda na tinuod na maligo na si Imelda sa iyang perfume. Kita na siya sa mga sandal ni Imelda. Kaya inanayang sa una ha, dili lang ka na, si Imelda kuno munaog sa helicopter, inignaog sa helicopter, layo kaya sila, simhot nilang baho ni Imelda. Inana sila. Ina siya ba? Connect. So, inka government, kabaw na siya. Inka o kanang martial law, gibutang siya sa Mindanao sa una, time ni Marcos, martial law. Experience na niya. And so, kabaw siya sa Duterte, kabalo siya. For him, yahara niya. Ingon siya na tinood na ang kanang DDS Davao. Para niya, wako kabaw, yahara yung sulti ba? Na siya sa Davao, tinood ko na, naagi daw na. Okay, so grabe yung saway ni Duterte. Grabe kasi siya mo critic ni Duterte.
And yet, ang iyang family, muhilom lang. Diba? So, ginahan siya sa iyang family na, ato lang i-pray. Niyo siya na, pray, boy. Pray. So, ayan na ba? Pero di ba kita, mason, kung Kristohanon ka, kasabot ka, naon sa man, pray lang yun. Diba? Dito, may una na yun, ha? May kapag pisting yawa ng presidente, ha? Uy, wag ka kabalos ka bubuto. Wag kay basa-basa sa imong Bible. Diba, no? Maski pag may una sa presidente, diyan na, pat yun ito ng Kristohanon, wag tayo mahimo, eh. Oh, diba? Kay kabalo man tayo may sundi. Si Abraham o si Sarah, wala sila nag-goal o balay. Ang ilang gigol kay heavenly. Namagitawag sila ba na yung mga tao na lahi lagi ni sila, no? Nga nung lahi man sila, kay ilang goal na balay, langit man. O, diba, no? Muna ay kabubuton sa Ginoo may sundi. Muna, maski unsa pa ni diri, mga ikson. Unsa pa ni diri. Kasabuta kay ayop, kasabuta ayop, kabaluta. Kabaluta magpailaom, kabaluta musabay, kay gafaluta ni Jesus Christ. Gafaluta sa Ginoo ang atuani na for the sake of the gospel. No? And dili lang ang institution, may so nag-establish, you know, family, government, ikatulong sa unsaman, church. Gabaluta, di ba? Church. I'm so happy of this church, may so, and kana makita sa ako mga mata giunsa ni pag-grow, makita ko hindi lang growing at numbers attendance, grow po din character ba sa matag usa, grow po din kanang maturity, makita we, di ba, dili lang sa grow mature, grow po din offering, and then mahappy ka makulon duta, no? Sa una lagi, di ba, ang amo ang atong church building pa katupang kantin sa una sa MCA, katupang kantin na basta, Domingo na, kita ko sa una, si Pastor Jimbo na, singot ka na siya muhali, grabe ka siya muhali sa una, singot. Then, ikaw man na yun niya, preach, mundol kita yun niya, pa, pili, opening pa. Okay na, tapos, every Sunday sa una, tiksimba pa to ang mama ni Ninya, si Auntie Cynthia, mama ni Patrick, Mormon so siya, promosimba siya every Sunday, and gati man siya mayo ni mama, pakanon siyang mama mayo para mabalik pa siya next Sunday. Siya, balik na siya, ha niya. Buto, maingon, giko, pa, pili, offering, basta maingon, ganas, pa, sa Jimbog, 1,000, yay, lipay ko na, manok, yay! Eh, manok, kaya manok sa una, tag 100 pa man. Karon kay 180, 190, mahal pa. Kato na year, 100 pa. Or, hindi ta, no, 100 pa. So, maingon, ganas, pa, sa Jimbog, na, magay, times, na, maingon siya na, 750 ra, gulan ako, maingon, kukul, kikul, kaway, nanunan, sudanda. Pero mukhaon ko, ha? Mukhaon ko. O, di ba, no? Pero karon mga iso, hindi na kumuta na pa. Pili, o, pero hindi na, wala na ko, ano, eh. Dako naman ta. Di ba, di man na may kabukusa, wala ko ilambot, ana. Di ba? Pero mga iso, basta mga ayaw ko papahita manok, one question, muhatag na siya diritso. Kay kabalo man ko, ang offering, lapas kay 1,000. Di ba? Kabalo naman ko, given, ana. And then, kanang, ina na mga butanga, mga iso, although, kanang, warag, gamayan na butanga, pero thankful ko, eh, di ba, na ang Ginoo, God bless sa iyang church. No, God bless sa iyang church, di ba? Ang Ginoo, God bless pag yun nimo. I hope God bless ang Ginoo mga ikson. And mag-bless ang Ginoo nato nimo if naa kasi ang kabubuton. Di ba? If wala kasi ang kabubuton, ayaw pag-expect o blessing. Kay i-bless man di ay kawa kasi ang kabubuton. O, musulod na lang ko nimo. Di ba? I-bless. Magmalipayon man di ay ka, maski naa ka sa sala. Malipayon man di ay ka, maski disobedient kay kanya. Dili ka faithful simbahan. Aw din na ko mag-faithful. Di ba? Pero may son, ang Yesutis Ginoo may son, ha? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto thee. Di ba? Ayaw sa isik ang all these things. Ayaw isik ang all these things. Don't let be that your motive. Ang motivo may son is the purpose by your vocation. Ang panawagan sa Ginoo nga nung gibutang kaniya diha. Diba? Ang panawagan sa Ginoo, gibutang kanya kana na family, kana na style of government, kana na style of work, gibutang kaniya diha. Gibutang kana niya na church, gitawag kanya, gibutang kanya diha para mahimo tang panalangin. Diba? Para mahimo tang panalangin, mahimo tang kahayag. No? Kay kung gibutang tanya sa perfect na family, diba? Unsaon na lang tong mga imperfect family? Diba? Unsaon na lang tong mga family na wag ikahayag, pero gibutang kaniya diha, kay na siya purpose. I hope po iso, nilita mo complain, ang anong kaniman akong papa? Anong kaniman akong mama? Bison, bati ka na, bison,
ang sayop sa imong papa, imong mama, imong i-recall nila? Di na maayo, Mason. Di ba? Pa, wak pa ko na save pa. Kipatay na tika. Ikaw, papa, ang layinan mo din, iluwas niya eh. Kuha ka? Buri na iba-ba sa luwas? Na mamasol man din niya eh. Burag, iba ba? Overcome evil with good. Dili man na good words pa, ma. Na, swerte lang git ka man, naluwas ko ma. O, di ba? Yopi, mura rin na ay pagdumot. Di ba? Pero wala na untad ang mga isunoy. Di ba? Wala na na. Kaya na may purpose ganong gibutang ka diya. Asla bibi, mo papaluwas ikay di. Puli na lang mo, saman. Di mo mama luwas, ikaw di. Imo ikson luwas. Ya. Ati, salamat, swerte ka ti. Na, di pa ko luwas ay. Na. Kuya, bantay na. Pero ilis na lang mo video na ay purpose mo ikaw di ha. Diba? Na purpose mison ikay luwas sa imong trabahoan, sa imong eskwelahan. No, kay nga naman ikaw mo imo reach out nila. Muna atong vocation, muna ikaw bubuton sa Ginoo, muna atong paglakaw. Paglakaw muna atong walk. Naglakaw ta kay gitawag ta. Jim Elliot said, I don't know if you know Jim Elliot, but sikat siya tungod sa iyang gisulti. Ingon siya, wherever you are, be all there. Leave to the hilt every situation you believe to be the will of God. Ingon si Jim Elliot, kung asa ka gibutang, kung gibutang ka sa MCA, ihatag tanan. Diba? Kung gibutang ka na family, ihatag tanan. Ayun ang pagtikta. Di man siguro ka bubuton sa Ginoo na nakakuha ni na family. Uy, sayo ka, gibutang ka sa Ginoo diha. Diba? Kung gibutang ka diha, ihatag tanan. Ayaw ihatag ang 50% kay unya na lang ka nang akuha na gyud. Dili wa ihatag tanan. No? Ihatag tanan na mawala ka. Mawala ka. Kung makwaon ka sa Ginoo, ibutang ka sa lain, wala kay pagmahay. Wala kay pagmahay. Iko kalim mo sa gisulti ni Pastor Harley na wala siya gisugo ni Pastor Jimbo magsulwining. Wala. Dili minanas Pastor Jimbo. Wala siya gisugo ni Pastor Jimbo na pagtrabaho niya, paglim. Wala. Siya mismo. Sila mismo, si Ma'am Resi sa una daw, mag-areas lang ilaha. And then nakita niya na yung area na mga bata ni Dako na nagsimba na sa laing simbahan and nalipay siya. Pero wa siya gisugo ato. Diba? And karoon na naana siya iyaha. Diba? Then makagawas din siya ang baba na wa ko'y pagmahay na nag-i-train ko sa Mabolo Bible Baptist Church. Waka, diba? Dili pwede na sa among family. Mingon ko na wata lang mawa ko ang pamilya eh. Pakitunta mo unsaon na pagtukod og pamilya. Dili mga isunoy. Di ba? Gibutang panalangin ka diha. Diha. Di ba? Ayaw pag-expect mo na di ka panalangin diha. Nya, mugawas ka, panalangin ka. Di ba? Di ka panalangin si musilingan. How much more sa layo? No? How much more sa layo? Di ka. Di ba? Kani, gitawag na ka din na city. Panalangin ka sa Cebu City. Ayaw pag-expect may himo kang panalangin sa Mandawi. Layo ba ng Mandawi? Layo ba ng konsolasyon? Direkta. Panalangin tadri. When God puts you in that area, mga ikson, don't complain, serve God faithfully. Muna siya ang calling. Kabaw ka sa mga bakak sa yawa. Wasay mison, matrouble tani, and then, tanawa ni, mga lies ni Satan. Muna ang mga lies ni Satan, may iso na, ibutang niya sa atong mind, pero, take note ha, I believe, for sure, I believe, may iso na, kanina mga lies, may iso, naagian na ni nato. But I hope, Mason, kanina mga lies, ato ni mapasaran. Unsa ni na mga lies ni Satan? Number one, Satan will tell you that you are not even saved. Usay ba, butang ka, naaka na bilo kanina family, naaka rin na work, naaka rin na church, mukha nang yawa na. Di mo siguro kuluwas eh. Anong ka sa yawa? Di ka luwas, di ka luwas. And di lang ka na, Mason, Satan will tell you that you are not really in God's will. Kasi mo na na nagbuhat ka ko sa kabutang and then mo question ka na Lord kabubuton ka nini mo Lord. Di ba? Lord, nag-teach ko sa MCA Lord, kabubuton ka nini mo Lord. Lord, naakuha rin na lugar Lord kanang sulwining ko din mo gini mo lugar na gibutang ko Lord. Lord, mo gini ang trabaho Lord para nako base na pailain Lord na mas nindot. Di may sunoy gibutang kas Ginoo diha na ikabubuton ang Ginoo buhata yang kabubuton. Na iplano ang Ginoo. And the third lies ni Satan, Mason, Satan will tell you that God can't really use you. Kasi so, may ka na, may sumingon ka na, dili, guro ko na ako kaya.
Kay unsa ra man ko? But mga isun, those are the lies of Satan. Mga bakak na ni Satan. And tanawa may isun, unsa atong pang away ani, Ephesians chapter 1. If mo went through kani na mga lies ni Satan, tanawa ko sa promise sa Ginoo. Balik ta siyang pulong. Ephesians 1, verse 11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Verse 12, that we should be to the praise of His glory, who first trusted in Christ. Now, verse 13, ato assurance. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, pag-believe ni mo, sumpay, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Verse 18, jump to verse 18. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know, makabaluta unta, what is the hope of His calling, and what the riches of the glory of His inheritance in the saints. Verse 19, and what is the exceeding greatness of His power to us ward who believe. Imagine ka, gitawag kas Ginoo, dami sa ha? Giluwas ka niya, gitagaan kag assurance na gisilyuhan na ka sa Holy Spirit, and yet ang power sa Ginoo nimo mo work sa gawas. Diba? Naay mga butang may sona kung ikaw lang, kung way suti ha, way Holy Spirit ya, di nimo kaya. Wala ba, diba? Kung ang lata way sud, layo. Pero ang lata mo sona na ay sud, layo ka lang maabtan. Diba? Sakit ka na, labayan ka na, sakit ka na. Ikaw sa mison ba? Muratag, gloves na kung walay sud, diba? Walay sud, wag na, maski pag wag na sakit yan na pero kung nanay sud ang gloves mga iksun isumbag na, sakit kayo, diba no? Gamit kayo, kita misun basta tungod kay na Holy Spirit na to, na ingon di ako, ingon di ang kanang exceeding greatness of His power to us ward who believe. Diba? According to the working of His mighty power. Verse 20, which He wrought in Christ when He raised Him from the dead and set Him at His own right hand in the heavenly places. Tanawa. Verse 21, far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world but also in that which is to come. Verse 22, and hath put all things under His feet and gave Him to be the head over all things to the church, which is His body, the fullness of Him that filleth all in all. Tanan sa church. Diba? Tanan sa church. Ang atong effort, ang atong buhaton para sa church. Kaya ang kaimiyaan sa ginumison sa church. Sa tanan, sa simbahan. Eh, imo tanaw na isang ba? Kung kita-kita lang, imuha lang ba? Diba? Muhatag kag imuha. Trabaho kag imuha niya para sa imuha lang pud. Vain and then kapoy and then usay ikaw may mag-glorify which is pride. Pero kung tanan mo isun, i-relate mo sa church mga isun, ang powers Ginoo, ang himaya sa Ginoo sa simbahan. Simbahan, dili ikay madunggan. One man sa Katipunan and nahapi ko, ingon siya na, gitag siya ba na ati, tihik, ikaw, di ka muhatag. Hangul kay ka, pangayuhay kay Ana ba, gibran siya Ana. Pero ang iyang reason, may son, muhatag ko, ihatag na ko sa church. Ihatag na ko sa church para ang church mo'y mag-glorify. And yet, may son, ang iyang gihatag, mga igsan, ang iyang gihatag, dako kay nabuhat. Nabuhat. Sa una, may son, simple ra siya na staff. Staff ra siya. Staff ra. Anong staff, may son, staff ka sa Osaka Church, dili na siya million-million imong dawat. Dili, eh. Gamay ra kayo. Allowance ra. Diba, ang kanang allowance, iguro na pang need, pang kaon, inana. And yet, may son, kay faithful siya sa paghatag, dako pa siya, nabuhat kung siya-siya lang to, dito niya kaya. No, dili niya kaya. Kung kita-kita lang mga son, kita-kita lang maning kamot, wag yun. Diba? Wala good. Pero tungod kay naatay Ginoo, diba? Kaya ni mo, may son, oy. Usay, may son, no, makuyawan ta, musulwining. Usay, makuyawan ta, muhatag natay fear. Usay mison makuyawan ta, mauwaw ta mulid.
Usay makuyawan ta mo share sa pulong sa Ginoo, makuyawan ta mo preach na. Di ba? Pero mison kung mangayo kag powers Ginoo ba imong inumduman ba na Lord, ni preach ko Lord tungod nimo para nimo Lord. Lord, musulwining ko Lord kay mo ni imong kabubuton. Di ba? Eh maski wa kay na ibawang technique, wa kay na ibawang technique unsaon pagbuhat, pero basta na kay passion. Passion mison mas mudako kaysa sa imong technique. Di ba? And dili na tungod nimo, tungod lang na mangison kay gitawag kas Ginoo diha. So number two, mangison number two, dili ko magdugay. Number two, number one, the calling, serve faithfully where God has called you to be. Gitawag kas Ginoo diha. Number two, mangison, number two, unsa may kabubuton sa Ginoo? Number two, nawa, natay best example, number two, the charity. The charity, unsa ni the charity sa kabubuton sa Ginoo? Serve others and not yourself. Put others first. Dili na mo yung meaning sa charity, ha? But if naanini mo ba? Naanini mo. Muni mo action. Put others first. Tarawa. Na-example sa offering. Night, usa ka tao na ni-offer siya, unya, nalipay ang Ginoo sa iyong offering. Kinsama na siya? Si Abel. Diba? Abel, ang iyang gi-offer mag-isun kay firstling, the fat good, na example sa surrender and obedience. Ang akong makita na example sa nanindot kaya siya na example sa Abraham. Gi-require siya sa Ginoo, Abraham, i-offer thy son with no doubt mga isun. Wa siya ni hangyos Ginoo na Lord, pwede lain lang. Gi-offer yun niya. Pero mga isun, na example sa gugma. Tarawa, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. Atong text mayroon sa Ephesians. Tanaw mo yung gugma. Dili ni gugma may sunan na sige lang, nakasa ka, gabinuan ka, pero sige lang, higugmaon ti ka. Dili ni siya na gugma, pasabot dili. Tanaw ni. Dili ni siya na nagpataka na nagbinuan diha, gasala na diha, imugya pong, sige, God loves you. Ingon si Joel Austin, biggest church sa Amerika, although ambot lang kung church ginaya ha, ingon siya na, maski unsa imong ginabuhat, maski unsa pa ka, gidawat kas Ginoo. Maski unsa pa sala nimo, ana ba? Ang Ginoo, mudawat nimo. Sa mao tinuod man, pero walay, walay kwan misan ba, walay paghinulsul. I mean, padayon lang, kay gi-accept kas Ginoo, pero dili na mao na love, mga iksoon, ang pasabot sa love. Dili sa Bible, tarawan Ephesians 5 verse 1. Be ye therefore followers of God as dear children. Verse 2. And usaman, walk in love. Walk in love. And sumpay, as, kanang as Christ also hath loved us. Paglakaw sa gugma, pariha ni Jesus Christ na nahigugma na to. Diba? Amen. Kaya naman yun na, si Jesus Christ nahigugma na to. Pero tanawan diba? We are to follow Christ. Unsa may nagugma na atong sundon. Tarawa, as Christ also hath loved us, sumpay, muli nagugma, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling savor. Tungod sa gugma ni Kristo, may iso, nahigugma siya na to, ang iyang kinabuhi para na to. Ang iyang kinabuhi, wala, dili para iyang kagulingon, ang iyang kinabuhi, mison iyang gihatag para nato. Kay nahigugma siya. Diba? Kung nahigugma ka, diba? Imo nang muhatag. Muhatag ka iyang kinabuhi. Iyon na sa Ephesians chapter 5, verse 1 to 2. If you have the love of God, you live for others, and if you consider others, kanang ganahan ka mison na ang ubang tao makailas Ginoo, ang ubang tao mison kanang maduol sa Ginoo, and ang ubang tao mison mahigugmas Ginoo, giconsider ka sa ubang tao ba, likayanin ni mong verse 3, unsa man ning verse 3 o verse 4, tarawa, but fornication and all uncleanness or covetousness, let it not be once unsa man name among you. Di ba? Kung ikaw nahigugma ka sa church, i-consider ni mo mga igsoon ang mga sala na makadaot. Diba? Si Jesus Christ, mison, nahigugma siya sa nato, iyang gihatag, iyang kagalingon.
Diba? Kung ikaw may son, nahigugma ka sa imong pamilya, i-consider din mo may son ang mga butang na makadaot, makaguba sa pamilya. I-consider din mo, may son, nahigugma ka sa Ginoo, i-consider din mo may son ang mga butang na nadiganahan sa Ginoo. I-consider din mo, masama na fornication, kaning mga adultery, kaning mga lying, kaning mga covetousness, na padre word na foolish talking, nor jesting, wapay bullying sa word sa Bible, pero nanay, jesting, na kay gikatawan, diba? Nangita kag sayup, no? Foolish jesting, unta na maka-encourage, unta may son na maka-karang matarong, pero yung tanawon may son ba? Kaya nag-isgot ang charity. Other versions, gigamit ang word na love, dili na charity. Kanyang charity, mason, di ba? Kanyang charity kay love in action. Love in action. Ang example na to ani, mason, why lain? Jesus Christ. Why lain ang Ginoo? Gihatag niya yung kinabuhi, dili present ko galingon, para sa uban. Kita sa runta, mason, kung naakay love, ang imong kinabuhi, dili na para sa imuha, para sa uban. Diba? Naglingkod ka diya, dili lang para nimo, para sa uban. Nagtrabaho ka, dili para sa imong kagalingon. Diba? Para sa uban. Ikaw, nagtrabaho ko para sa akong family. Kanay mo family, kanay mo asawa, kanay mo mga anak, consider man na ikaw. Ikaw raman na. Diba? Imuha raman na. No? Ingo sa tibo na, one time na, nalipay ko, ingo sa tibo na, di kumudayag ni Jofid, kay kumudayag ko niya, murar ko gadayag sa akong kagalingon, kay usa naman ni. Ingo siya ba? Pari haraman mi. Diba? Let other mouth praise thee. Diba? Usay mison, kalipod. Ayaw i-bless imong kagalingon. Ayaw i-please imong kagalingon. Akong i-please ang akong anak. Imong haraman na. I-please ang uban bi. Muna others. Diba no? I-please ang uban. Diba? Kanisad. Imong wife. Ako ginipakanon og maayo. Imong haraman na. Ikaw raman na. Diba? Pero i-please ang ubang couple bi. I-please ang ubang tao. Tagai sila, i-encourage sila. Ga-encourage ka sa imong kagalingon, ikaw raman na. Nag-encourage ka sa, of course, mason ka, don't get me wrong, ha, dapat encouragement sa ka sa imong usag-usa. Diba? Pero yung may big deal ba na others first ko, eh. Kaya akong wife, o akong family, o ako yung gi-providean sa tanan. O, blessing ko sa mga. Pero ka na, mason, dili man na nimo kompetensya, imuha raman na. Diba? Kana imong anak, imuha raman na. Ang imong own family rela imuha raman na. Although dapat ka panalangin, pero mason makaning others mason karang dili na ikaw. Karang uban ba? If tinudanay ka mason na naatay charity, di ba? Others first dili kita. No? Others first. Kani mason ha? If mubuhat ko something for MCA, usay mason makonsider siya as on my own. Murag nitabang rasad ko sa akong papa ba? Niya akong papa. Kung dili man mi kontra, usa naman mi. Diba no? Eldo, bojan ay kabubotong sa Ginoo. Pero mason, if mo think kung others, good others, mo extend, ha? Dili lang sa naa sa MCA, katubong naa sa gawas. Diba? Kung naana mo na kabubotong sa Ginoo, mason, dili lang sa ako, dili no kitang tanan. Uban, nag-live ta for others. Nag-live ta for others. Kaya nga naman, example man si Jesus Christ. If nag-live siya for his own, yung own lang, dili niya ihatag yung life para sa tanan. Iyon siya diya, may sano? Walk in love. Walk in love. Lakaw sa gugma. Lakaw sa gugma. As, kanang word, as, like, pareha ni Kristo na nahigugma siya nato. O tungod nahigugma siya nato, iyang gihatag yung kinabuhi para nato. Appeal tani, may son. Kita address beta. Address naman tani Jesus Christ, di ba? Nakatog. Diba? Iyon si Peter na, which are not children, but now the children of God. Kita na mga hintil. Diba? Dili kita mga tao sa Ginoo, pero gi-consider ta. Gihigugma ta. Muna ang put others first. Iyon ang John chapter 14. John chapter 14. Verse 15. Iyon diya, if ye love me, say sumpay, keep my commandments. And tanawa, verse 21. Unsa ni trabaho pa sa tinuduan na ikan higugma. Follow kas Ginoo. Keep His commandments. Verse 21. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me
shall be loved of my Father, and I will love him, and sa matasumpay, and will manifest myself to him. Di ba? Kung wakay gugma, di ba, yung na 1 John po, na kung wakay gugma, wakakailas Ginoo. Pero kung saan may nagugma, may saan mo ba ni nagugma na kanang nagbinuang na diha, imong pasagdan? Buba na nahigugma, may saan nakabalo ka na mapadayon siya ng binuang. Mag-suffer siya, niya, sige lang. Basta di lang ka ma-hurt. Di ba? If ka rin gugma, may saan, baka na, kanang, ka rin gugma, may ka gugma, kanang, ayaw kasuko kay gugma man, pero paran ako, may saan, kung muna'y gugma, then wala na'y gugma si Dr. Gisalva. Wala na'y gugma si Pastor Abanti. If you know them personally, many times si Son, ako sa Bible school, si Dr. Gisalva, Son, kapila, siya, musyagit na galit. Musyagit na galit. Kasapaan niya, ikaw, sige ko, wali, diri, nagsige ka, storya. Iyon siya, 8 hours ko nag-study ani niya musturya ra kadiha time sa way gugma si doktor kinasuko si doktor mo ba nang gudili mason kun na kay gugma mason i-consider nimo siya kay pasagda nimo ang gabinuang di ba siya ra po'y musafir Pastor Abanti mason grabe manumbag di ba manumbag baduy hapit mo sa rin ni barug dugos baduy gud kay gibunalan siya di ba. And yet, dili lang kalamasan, kapila ko, nami sa BOA, sa ilang meeting, ang gugma may son, others first, dili lang kagakonsidyo sa ikaw, imo pa, dili lang ikaw, uban po. Diba? Uban po. And, kana na love may son, ingon si Jesus Christ, if nahigugma ka na ko, keep my commandments, sunda ni. Diba? Sunda ni. Ayok, ingon na, love. Kanang, in the last days, na perilous time shall come. Maabot ang time na makaingon ko na muna niyang last days na natadari. Kaya ano man may son, ang sala mo abound, ang love nawala na. Kaya ano man, ang love, ano na, nawala naman ang love. Kaya ang love sa una o ang love karon lahi na. Ang love karon mga igsoon kay unsa man compromise. Ang love karon mga igsoon kay pasagdan ka. Ang love karon mga igsoon kay sige pakasala lang. Gi-love ti ka, imuha man ang church. Love ti ka pero dili mga igsoon kung tinud-anay ka na love. Kung tinud-anay ka na love igsoon mo care ka, mo bati ka, mo pray ka, mo take action and dili ka ganahan mga igsoon na naay mo suffer. Di ba? King Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. Many times on grabe, si Jesus Christ, mason, I believe na mix siya na tao, I believe sad. Pero I believe both mason, si Jesus Christ, truthful siya na tao. Dili siya mabinuangan. Diba? If nakita niya na naakay wrong motive, si Peter, diba? For me, one of the greatest apostle, itawag niya, get thee behind me, Satan. Dili kay Yawa si Peter. Pero si Peter nagpagamit sa Yawa. Diba? Usahin ang mga tao, magpagamit sa Yawa. Pero I hope may iso na, ingon Jesus Christ na yun, but I prayed for thee, walahin na sana na context, that thy faith fail not, and when thou art converted, strengthen thy brethren. Diba? Muna kita may iso, I believe ni Pastor Abante, ingon siya, don't impress me with crowd. Impress me with converts. Diba? I hope kita tanan diri mison converts ta. Follower ta ni Jesus Christ. Diba? Follower ta ni Jesus Christ. Diba? Others first ta. Dili lang ta. Ako. Diba? Muna niya akong ganahan. Muna niya akong ganahan. Mahapin. Ako. Unahon ako akong family. Unahon ako kagalingon. Unahon ako akong wife. Unahon ako akong mga anak. Unahon ako akong mga... Ako. Pero dili mison others. Kabubuton sa Ginoo mison others uban and dili ta magdugay diha mison number 1 kay unsaning pagwalk sa Ginoo serve God faithfully kung asa kanya gibutang and then others first ikatulo mison kani the conservativeness or in other words kaning conservativeness mison living with heavenly wisdom asa ni Ephesians chapter 5 Ephesians chapter 5 kaning word na conservativeness bison I hope na but dili ni siya word na conservative grabe ha taasag saya lo conservative kayo although mahugsa na siya conservative dili sa nang
Rabi how yang music ko grabe gid kayo kanang wagi kanang wagi na nagamay ba conservative kayo although mahog sa siya conservative but the word conservative may sunani siya sa Ephesians 5 nasa verse 14 wherefore he saith awake thou that sleepest and arise from the dead and Christ shall give thee light verse 15 nani na word na conservative see then that ye walk unsa man circumspectly kanang word circumspectly kay mabinantayon and dili ka pasagad dili ka patakag pili dili ka patakag decide time sa hunanahon sa nimugtarong ba di ba hunanahon nimugtarong circumspectly sumpay not as fools but as wise conservative ta magting dili ta pasagad diritso diritso decide same sa thing sa kay ngano man lisod kay magsun magsigi tag kasayop naghisgotag walk naghisgotag kabubutons gino lisod kay may suna permit ah mingunta o sa ino mingunta natural mga na masayop o tanawa nage nasayop o nage na nage sa Bible o si Abraham nasayop ayaw na imo ang excuse sa imong sigig pagkasayop diba nasayop sila ayaw sunday nasayop sunda tong mga diba nag faithful kato ilang good decision gibutang bina sila kay for our example pero tanawa ha nganong dili ta angay nganong mag conservative tamog think nganong careful tamog think ba kay nga naman sumpay sa verse 16 redeeming the time ang time isun gamay na lang kayo niya ato ni i-maximize ba diba ato ni i-maximize sumpay because the days are evil diba the days are evil. Verse 17, wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Dili ta unwise ba magtingtan la Lord, unsa man imong kabubuton. Diba? Lord, unsa man imong kabubuton. Di, giing na natudri miso na dapat wise ta. Kay kabalo ta unsay kabubuton sa Ginoo, dili na ta kabalo miso. Nag-follow kita, nagsunod kita miso. Diba? Conservativeness, living with heavenly wisdom. Nay wisdom of this world. But ang wisdom gikan sa langit mayson kay dili sensual. Dili feelings ba? Dili kay nakita nimo sa TV na maayo follow din ka. But ang wisdom sa gikan sa langit mayson kay hilom. Di ba? Waiting and then discerning. Kabalo ka ba na leading sa Holy Spirit? The days are evil. The days, iyon ang Bible, the days are evil. Wa mo kabantay sa iyong nga gawas? Wa mo kabantay mayroon sa trending karon? Wa mo kabantay mayroon sa concern sa kalibutan? Ang kalibutan ha, as of now, concern sila sa ilang economy. Concern ang kalibutan sa welfare or income of every citizen. Concern kaya ba? Gamay og income, dakog income. Ah, mas happy ginin dakog income. Concern kayong kalibutan na na. But tanawa, why concern ang mga tao sa morality? Diba? Why concern ang mga tao sa morality? Kani, isa na niya. Muadto ka sa prisuhan, mas daghan ang ratio. Ang ratio ha, mas daghan ang youth kaysa sa tiguang. Mas daghan ang mga bata nun. Dili lang ka na ang problem sa kalibutan. Teenage pregnancy. Nagkabata. Nagkabata. Dili lang ka na. Kani. Ang mga youth. Diba? 12 years old to 13 years old. Ang nagkabata na mo take o sigarilyo. Although napagay mas bata. Napagay mas bata. Pero gamay lang. Mas daghan na 12, 13 years old, daghan na sila, number nila, gasigarilyo, dili lang ka na, computer addiction, grabe kayo karun, di ba? The days are evil, mo yung Bible diri, the days are evil, kaya musugot pa ang mga young people na dili mo kaon, pero di musugot, na di makadua computer, tinuod na, musugot sila na why karanay, why tubigay, ang ilang pagkaon ni lunch di na nila kanon para makaduwa ng computer ni kauli. Tinood na. Diba? Kanimang iso, dili na ka na? Cursing. Ang pagpamalikas, ingon si Ma'am Deb sa iyang klase, nursery pa na, pero kusog na kayo mamalikas. Kusog na kayo mamalikas, nursery pa na ha? The days are evil. The days are evil. Karun, mo na ang kalibutan. Unsa man ta? Diba? Unsa man ta?
Di ba? Unsa man itong action? Unsa man itong lakaw, mga igsoon? Unsa man itong lakaw? Iyon ang Bible, be not unwise. Dilita ka ng wakabalon. May unta na, ah, mo naman yung kalibutan, inanisad ko. Di ba? So, naay, lahi ta kay gitawag natay vocation. And hindi lang kay vocation, misun, kabalo ka na, gibutang kas Ginoo diha. Dili kay, way plano ang Ginoo, nay plano ang Ginoo. Di ba? And gibutang kas Ginoo, dira mga isun, wa ka gibutang para sa imong kagalingon, para sa uban. Di ba? Para sa uban. No? Wala ka gibutang diha, bahala mo diha, luwas bitaw ko bitaw. Di ba no? Ah, magbinuang ko. Kani, na bitaw. Kaya graduate siya Bible College, and then nag-graduate na siya, nag-uyab-uyab siya minyo. No? Nag-uyab-uyab siya minyo, ha? Karong ipagutahan na rin siya sa amigo, uy, samang ka na, mawaan ang kaluwasan ni mo. Ingon siya, ah, Mike, mawaan ang kaluwasan. Hantod sa hantod na ni. In other words, ba, nagsalig siya kay sa, di ba? Di ba, ito mawaan ang kaluwasan, doon binumbinuang na siya sa la. Pero ay kumpiyansa, ha? Basta hindi mawa, di bitaw may son. Basta hindi in the first place, di ka luwas. Di ba? Kaya nung para ni mo, wala na magwa. Di ba, say proud pa man kayo? Di ba no? Kukuyaw. Di ba? Kuyaw, ha? Kaya may son, tinudan na lang may son, ha? Lord willing, one of these days may son, kung i-allow pa siya na makawala, ito na ito ay mensahe may son, ha? The signs of a saved person. Na ay mga sign may son sa tao na luwas. Napoy difference sa tao na di luwas. No, nabiya, nana sa Bible. Di luwas. No, di luwas. Nabiya, difference ang love ug lust. Diba? Ang kalibutan, ang love nila, lust na nasa Bible. Lust na sa Bible. So, dili ilay love, lust di ay. Diba? Same thing, ang tao na luwas, na lahi gito mo iso, no, dili pwede parihara. Diba? So, the days are evil. The vices, the kanang early relationship, karim, the computer addiction, the cursing, the pornography, grabe kayo. Diba? The days are evil. And if you do not know the will of God, or if you know the will of God and we do not follow it, ang atong mga lakaw, mga ison, ang atong motives, ang atong action, ang atong speaking, mga ison, kay watakabaw sa kabubutong sa Ginoo, ang atong walk, ang atong paglakaw, will not have a good influence. Wa. In closing, mga ison, mahuman ako na mga ison, in closing, ha, ang atong lakaw, ang atong walk with God, unsa man eh, atras abanti? Ang atong paglakaw sa Ginoo mo isun, unsa man, paliko-liko. Ang atong paglakaw mo isun, kay patuyok-tuyok. Diba? Unsa man atong paglakaw mo isun, nag-una ang Ginoo, layo na kita. O sa'yo po, kita po'y kauna, layo na ang Ginoo, giunahan na itong Ginoo. Diba? I hope, pang isun, kanya, I hope ang atong walk mo influence. I hope, pang isun, ang imong lakaw ba, kay nagbilin kag footprints na ang tao na nakakita, musunod siya. O sa iyang pagsunod, mga ison, dili siya magmahay. Sa iyang pagsunod, mga ison, sa imong gilakaw, nada siya sa kinabuhi na nindot. Di ba? Kay musugod kag sa di, mga ison, naakadri, musugod kag sa di, mo-influence gid ka. I did not design, wala na ko gidesign, mga ison, na ako yung mga manghod na mutanaw na ako, wala na ako gituyo. Di ba? Di ba na ako kabubuto na, iksuunan ako sila, wala yun. Di ba? Naanagin na sila, di ha, yun. Di ba? And one testimony, and happy ko, ani ha, dili ko ingon, proud, ani, and then, kanang nakaingon ko ba, na, it's not in vain, from the mouth of my brother John, ingon si John, na, nag-Bible school ko, to nakita na ako akong kuya. Ingon siya, yung siya, niya karas dyan, biya mison, kapila na ako kasapan. And dili ko, soft ana niya. Dili ko, kabaw ka anong anaw na ako siya, kay ganahan ko, mison, mo strong siya. Ganahan ko, mison, na kanang dili siya paluya-luya. Ganahan ko, mison, na one day, kanang gamiton siya sa Ginoo in a way na makita ang grasya sa Ginoo ba, kay because I know John, I know his limitation. Diba, kabaw ko ni John, kaya si John, mison, nami kami, so hindi ko na siya bright yun.
Di ba? Di gini siya gwapo. Di ba? Dili gyud. Pero nakita na ko si John, may sabah. Lahi si John, may sabah. Gamiton siya sa Ginoo. And then, kay kung gigamit kini si Jophet, kani pundo ha? John o si Paul. Di ba? And then nalipay ko na lugawa, no? Wala bin ako gituyo. Ito yun. Mabasa ko Bible. Timingo din ako na. Padong na si John. Basa rin ko Bible. Wala may sunoy. Mabasa ko Bible. Maski guwa si John. And di ba? Kabaw na sila. And then, kabaw na sila. May son, unsay lang kuya sa una. Kabaw na sila. Kabaw na sila. Kabaw na sila. Kabaw na sila. Pila ka. Babay. Akong gidala sa balay sa una. Ali, kaon diri. Di ba? Kaon diri, kuyo. Kabaw na sila. Diba? And yet, kabaw sila may son sa akong mga choices karon. It's not for me ba? It's not for me. Di ba? Kanang, dili ini yung paham. Grasya, ragis ginong kabaw ko. Okay. Grace and work, lahi na, if kasabot kaniya, grace and work. If inani si Jophet because of his works, then it is no more of grace. Then if it is by grace, it is not of work. Dili tungod kay unsa ko nabuhat, no, tanan ako nabuhat, gracias Ginoo, grace. Grace, na inani ka karon mo sa ikaw, naabot ka sa imong Christian life na mature and you know, strong and then nahimo kang blessing and then influence ka and sa mga may son ka nang daghan na panalangin na nimo. It is because of the grace of God. Gracias Ginoo. Di ba? Gracias Ginoo. Pero kani, ang gracias Ginoo, may son, time sa, before ang grace, naay nahapin. Di ba naay nahapin? Iyon ang Bible, God resisted the proud. Diba? God resisted the proud, but He giveth grace unto the humble. No? He giveth grace unto the humble. Ganahan ta grace, ganahan ta Lord. Unsay nabuhat na niya Lord? Si Pastor Jimbo Lord, naabot niya Lord. Nindot kay si Pastor Jimbo Lord. Lord, na yung mga pastors na gigamit ni mo Lord. Nagtanaw ko sa una, Bible College lang ko. Nagtanaw ko nila Apollos, ni Jabisco Tamura. Nagtanaw ko nila ni JP. Nagtanaw ko nila, manindutan nila. Iwan mo ka nang malipayon man sila ng lagas, Gino. And then, nag-wonder lang ko ba, nag-dream lang ko na may tag-maabot sa kudiha na posisyon. Na dili na ko na nag-struggle lang sa cellphone. Mura na kong mamatay, nag-ikuhaan kong cellphone. Naan akong status sa una. Di lang ko makagawa sa Monday, mura na kong lamin kay sumbags bumbong. Di lang ko pa uli unong mandi. And then nagtanaw ko, hindutan ni nilaw eh. Di ba? And by God's grace, bisod, maski kuhaan ko ni mong cellphone, okay ra, mabuhir ako. Kaya nga naman, ako asawa, mas turya raman ako, di ba? Duhol kayo. Di ba? Pero dili na mo'y situation na, dili na mo'y kuhaan. Di ba? Ang punto, di ba? By God's grace, gipag-grow kas Ginoo. Diba, ipag-grow ka sa Ginoo. And then, may son, you walk lang, you follow the will of God, may son. And then, wa ka kabantay na yung mga tao na mo follow ni mo, mo influence. Diba? Pero if wala ka sa kabubuton sa Ginoo, may son, ang gasunod ni mo, kuyaw. Diba? Kanika, kanang, ipauna ka, kanang, i-separate ka ba? If nag-lead ka, mo follow ka, no? Mo follow ka? Kanina ay, mo close ko rin na story ha, pero, wala, hindi kaya siya relevant, pero, nay, sa radyo, nay, story ba na, gipa back to the future sila? Mag-asawa na, 60 anyos na sila na mag-asawa. Then, radyo, kapag makas-radyo, say, binuang, storyara, di ba? Pero naminaw sila ba? Nya, radyo, mga ikson, yun ang radyo na, gipabalik sila sa pagkabata. Mag-asawa sila, ha? Gipabalik sila sa pagkabata. Di ba? And then, gipangutana dayon sa bana ang iyong asawa na, day, no? Kung mubalik ta day sa pagkadalaga o hulitaw, makigminyo pa ka kanako? No? Ikaw may son, dabaga ko na may son. Ikaw asawa. Ha? Kung kabaw ka, namuti rin mahapin ni mo. Karun, tagang kag-design. Minyo ta, dili. Niya, kabaw ka sa unahan, sumbagun na rin ka rin. Uron sa parat yan, dili. Di ba? Minyo pa ka, di ba? Inanisan ba? Kung itagang kag-chance mo lead, mulakaw, niya, musugot kag sa di, mulakaw ka, mison, mo influence, gid ka. Nagi mo follow, nagi katanaw ni mo. Di ko ganaan na sa unahan, mison, na i-pressure ko ba, anak sa pastor, pero musugot ko sa di, tinuod, mag-get good na, mag-get good. Nag-expectation ng tao.
Pero wa ko nag-live sa expectation, nag-live ko sa pasensya sa Ginoo. No, God's patience, ang iyang work man iyang paglihok na ko ba. Pero it is considered na nagina. Banagina. Mo follow ka kamay son? No? Kung mo lead ka mo nya sa imong pag-follow sa imong kaugalingon, tan-aw nimo. Dadun mo kas binuang ani oy. Liko mo di ko mo follow oy. Diba? Pero may son, by the grace of God, may son, mo follow tas Ginoo may son, para ang mga tao na nagsunod na to, gibutang ka sa kanana family, gibutang ka na work, gibutang ka na church, follow kas Ginoo, kaya mga tao na nagsunod nimo, dili sila masaag. Diba? Dili sila masaag. So walk, lakaw, walk like a believer. Diba? A very simple message, may son, about paglakaw. Kanina walk, mga son, dili na siya walk na literal walk, but this is the way of life. Ay mong purpose, ay mong kinabuhi, nganong naaka ni na church, nganong naaka na na family, and lakaw diyan ni Kristo, mison, kinay plano ang Ginoo. Diba? Ganahan siya, mison, ingon siya, I come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Diba? Ito na i-claim, mison, na Lord, niabot ka sa akong kinabuhi, Lord, para na ako'y kinabuhi, and kining kinabuhi, ah Lord, kinabuhi nila siya, Lord, na kanang malipayon. Kinabuhi, Lord, na kanang lahi sa uban, Lord, lahi sa way Ginoo. Diba? Kaya kung way kalainan, Lord, nganong naabang kuhani? Diba? So I hope, mga ikso, na kanang na-challenge ta, mga ikso, na mulakaw, musunod tas Ginoo. Diba? Magampot ang Lord.